Hey yo, what's up? LA Lil Albs from English Drama sa Partners in Rhyme. Bali sa pagkakaroon ako lang sa usa kay medyo busy pa akong kauban. Shout out dahil ko sa akong dudes Jason Iring. Feeling na ko nga nakasud ko sa rap industry, siyempre malipayon ko tungod kay nakaput na ko ang unang ang sa akong pangandoy na makasud sa rap industry. O gusto pa ang mga kaniadtong idol na nako karon mga higala na. Ang akong rason nga mo nakasud sa rap industry. Ang akong rason nga makasabay sa mga akong mga idol nga kaniadto o gusto na kong mapaila-ila ko bilang ako o akong ipakita kung unsay akong makaya o ang akong hilig sa pag-rap. Bali ang para sa ako medyo matawag na tog nisabay ra ko pero okay ra ang giingon ni Francis M na pwedeng i-career o pwedeng trip lang basta para nako ang akong ikadugang lang okay ra ang lingaw-lingaw basta dili lang maghugaw-hugaw. Bilang sa ka-estudyante, bali manage na ako akong time, bali ang akong rest time diri lang nako gihapak sa akong pagkumpos practice og rap sa mga kuan, pag-practice og rap, sa kanta. Bali mao ra na akong gikalingawan sa kung oras na akong buting pahuway sa kuan, wala na eskwela, wala laing buhaton, bali dira lang nako i-relax. Bali mo lang na akong pahawayan ang pagkumpos ug ang pag-practice. Bali sa mo mixtape karon nakoy solo usa ug nakoy featuring sa kang Denmark nga damgo lang ug ang ikaduhang ang solo nako ikaw. Ug gusto ba nagpasalamat sa ko nga naapil ko sa mixtape sa BPL. Dako na akong pasalamat ilang Yoy La Chalice ug sa mga uban dira nga kwan akong mga kauban sa ug usa pa sa akong dudes Jason Iring. Love Letter mixtape ug atangin na inyo apil ko na. Yo, what's up? I'm Lil Albs from PIR Partners in Rhyme. Pero sa pagkakaroon solo lang.